Ang hapon mga igsunan, dalay ko ng Diyos labaw sa tanan sa paghatag nato kay gayunan sa pagwali, sa pagmensahe sa balahanon nga pulong. Mensahe alang sa atong may pagkinabot, mintas ani ata pa sa kalibutan ka. Wata masal sa tagna sa oras pagpadayag sa Ginoo. Ang Ginoo lamay na sayon. Otherwise, nga maandam ta sa atong kagalingon mga kisunan. Sa di patamang tusunahan, ako pangusta ako mga viewers kanunay, ako mga subscriber. Daghang salamat kaninyong tanan sa pagsunod sa atong mga mensahe. Adi paghatag ka nato sa pag humpay o sahay sa atong mga pagwati, mga problema, suliran sa itong pinagi sa atong mensahe para ng pulong na makahatag ka nato inspired o sahay. O sa nining kapunon, dalay ko ng Diyos so dahil katapusan. Ako gikrit sa kanunay ako mga kaparintihan, mag-support ka na ako, mga kaigalaan, mga silinganan, kauban ako sa trabaho, kauban sa federasyon, magpa-executive committee, mga asosisyon ako sa ligan, mga literature evangelist, kauban ako kanito, mga seminaryo. May hapon kanito, sa di patamang to, mag-pray pa. Labing gamahanan, ikaw nga Diyos, anak ikaw sa trono sa grasya sa kalintan. Ginoo, Jesus. Abangi kami sa kanunay, nga magatuon kami sa wala ng pulong, maghatag ka na mo, biya ka na mo, sa pagkinuwi, mataro, subay mo to. Dili kami takos, hingpit sa among kagalingon, Ginoo. Masalay po kami. Ikaw lumay bugtong ikaw sa paghatag o kaayuhan sa among pagkinuwi. Panalangin akong viewers, subscriber, doon na sila suliran, problema sa Ginoo. Ayun, tabag nila. Doon na sila suliran sa mga pisikal, espiritual o material wala. Tabagin, panalangin sila. Kinita na namin ang po. Salamatan ka ng skalan susumin. Ang aksyunan, atong tunan ng aksyunan, sinulat sa 2 Timoteo chapter 4 verse 2 to 5, no? Sinulat kini ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Atong tunan mga kaksyonan. Dili nag-ingon sa 2 Timoteo chapter 4 verse 2 paingon sa 5. Dili nag-ingon. Iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala. Iwali ang pulong, ang pulong sa Ginoo may kahigayunan ka wala. Iwali mga kaksyonan. Mga kaksyonan, wala ko'y gayon sa pagwali sa pulpit. Mga kaisunan kay standard man din mga dilion para sa ato sa Pilipinas sa asata dinhi. Dinhi magsunan sa 2 Timoteo chapter 4 verse 2 dingon. Iwali ang pulong may kahigayunan kag wala. Magbalasigon kanini. Himuha ang pagmamadlong ag pagsaway ug ang pagpanambag diya sa tumang pagkamay kailubon ug pagpanudlo. Mga kaisunan kay pagwali, pagmensahe, mga kaigsunan, naana din siya. Pagbadlong, pagsaway, aron, pagmatuto, aron matulid ug alom, makahatag ka nimo kausaban sa imong kinabuhi. Diri sa 3, mga hanggan. Kay, nagsinggabot ang panahon, nga ang mga tao magdumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan, inunuwa, aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingon mga pangibog. Sila magapalirong ug mga magtudlo nga magpapuwa pa nila sa ilang nagkatol mga dalunggan ug ang ilang mga dalunggan ilang ilingiw gikan sa kamuturan ug ipaabong ngadto sa tumok-tumok mga sugilanon mga kaigsunan. Mga kaigsunan, kinahanglan gayon atong iwali ang pulong sa Ginoo aron masabtan nila mga kaigsunan. Diri sa kwad apan sa imong bahin bato ni kanunay ang pagkamalinawon sa nuna, antusa ang mga kasakitan, buhata ang imong katungdanan, ingon nga ibang hilista, tumana ang imong bulaton, ingon nga ministro. Mga kaigsunan, ini nga sitwasyon nga nato, may kahigayunan kag wala. Isip kang siyano sa iglesia, bisag wala ko diha dapita, kada to. Niya ako diri, sa layo nga dapit, apan, ihimo na ko ang pagwali pag mensahe, may kahigayunan kag wala. Mientras aduna pa ko'y kay gayunan sa pagwalay pagmensahe sa
As long we are physically fit sa atong kagalingon, may pa atong lawat, may kahigayon na tas pag kubawat ang panahon, aduna na tayo mga balatian sa atong kalawasan, dili na kita nakahimo pagwali pang isa. As long nga maayo pa atong lawas, ang atong legacy magsaran mo ang mao kini minsay sa pulos Ginoo, bisag wala tay bahandi, wala tay uban pa diha mga kutang apan ang legacy ang minsay sa pulong sa Ginoo nagahatag nato kasulbaran pag kalambagan sa pagduol sa Ginoo mga kaigsoon. Dinhi magaingon sa Lucas chapter 4 verse 42 and 44. Mga kaigsunan, unsay tuyo ni Ginoong Hesus ganon ni ani siya dinhi sa kalibutan mga kaigsunan. Unsay ang katuyuan jud? Nga ni ani siya napakatao dinhi sa kalibutan nagmensahe siya. Dinlingon. Sa Lucas chapter 4 verse 42 and 3. Og sa kadlaw na siya mipahawa og miadto sa usa ka dapit nga waaw og siya gipangita og giadto sa mga tawo ug ilang gihawiran siya aron dili unta mobiya kanila. 43. Apan siya mingon kanila, kinahanglan iwali ko ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang kalungsoran usab kay alang sa mga katuyuan gipadala ako. Maulay katuyuan mga kaigsunan nganong gipakatawo sa Ginoong Hesus, nganong ani si Ginoong Hesus kalibutan ang katuyuan sa Dios Amahan aron iwali ang may balita ang gingharian. Muna sa John 3 verse 16 ngayon, for God so loved the world, He gave us the only begotten Son, that whoever believe in Him cannot be perished, but have an everlasting life. Gusto sa Ginoo nga kita makaangkon ta kinabuhi nga walay katuan ng everlasting life ang sanang tuli forever and ever hangtod sa hantunan kay temporary malanta. Busa ang katuyon ng Hesus niani di sa kalibutan mga kayon aron sa pagwali sa pagwinsahi mga kayon aron kita makaangkon na ng everlasting life kanang gingharian giandam sa Ginoo. Diri mga kaigsoon sa Isaiah chapter 52 verse 7. Siyudati propeta Isaiah diri gyud. Pagkatahom sa ibabaw sa kabukiran sa mga tiil ni atong nagdala sa mga maayong balita nga nagmantala sa pakigdait nagdala o mga maayong balita sa ayuhan nga nagmantala sa kaluwasan nag-ingon sa Sion ang Diyos nagahari. Inini magsunan mga kaigsunan pagkanindot ay magsunan kung ikaw magalakaw magawali sa minsay sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan dako kayo ang imong pumpurong sa Ginoo mga kaigsunan kung ikaw magakabig mga kaigsunan. Diyan sa Daniel chapter 12 verse 3 mga kaigsunan, kung ikaw makakabig sa daghan mga kalag mga kaigsunan, daghan imong purong-purong mga kaigsunan, Din ngayon, pagkatahom si ibabaw sa kabukrian sa mga tiil ni aton nagdala sa mga maayong balita, nga nagmantala sa pigdait, nga nagdala sa maayong balita, sa kayuhan sa mantala sa kaluwasan, dagingon ang Sion, ang imong Diyos nagahari. Mga kaigsunan, mahinumdum ko mga kaigsunan sa mga testimony, sa mga kauban akong mga literature, evangelist nga lain-lain nga mga lugar nga magpresentar sila sa ilang mga eksperyensya. Grabe ang ilang nagian sa mga bukid uban pa diha. Ilang nagian mga literature evangelist mo siya. Basta-basta mga kaigsunan. Pagkatahong sa mga tao nga nagalakaw sa sa paglakaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Dili nag-ingon magsunan madawat sa purong-purong sa Ginoo kung ikaw magkakabig mga kaigsunan. Diri sa Santiago chapter 5 verse 20, sa Daniel 12 verse 3, diri ningon udan agsama sa bituon mga kaigsunan ang imong maangkon nga ihatag sa Ginoo kung ikaw nagawali nagaminsahe ka sa pulong sa Ginoo. Apan kung ikaw dili ka magpasidaan ngadto sa mga tawo nga dutan, mubiya sila pagdutan, ikaw paninglon sa ilang dugo mga kaigsunan. Duna ditay obligasyon kung ikaw dili ka magawali, magbinsahe, pagpasidaan sa mga tao nga lutan, pagpiya sa lutan, ikaw paninglon. Apan kung masultihan nimo sila, nawalihan nimo sila, apan ikaw nakaluwas sa kalan, wala nagay panilmon mga kaigsunan. Diya sa Ezekiel chapter 3
verse 17 to 19 mga kaeksunan natin. Kung sa nagingon din eh, pagkataho, pag-anindot sa matil, nagalakaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Inaot ang sunan ini kapunon nga ato mensahe, sa mubog nga mensahe, adunay tay obligasyon sa matag sa kanato. May kayguyonon ka og wala, at ato i-share, ato iwali ang pulong sa Ginoo aron sa pagpayag sa Ginoo, dili na sila mamupok sila mga dughan, wala may makabalo, wala may makasabot, wala may makaduog, wala natay tulubagon diha kada. Otherwise, ato sila maminsihan sa pulong sa Ginoo nga makaandam sila nga sama kanaton tanan. Naunta ang Ginoo panalangin kanato ni kapunon, daghang salamat sa iyong pagtalingod sa ngalan ni Ginoong Kristo Jesus at tubutong luwas. Amen.